Gidad-an mi Undoy dari sa bahay og Bangkok na santol. Salamat, Doy. As usual, every year man is Undoy magdadari. Dang pangabong. Di, gipangibugan ko ng Ate Virgin sa iban. Iba nag-ingon na. Pero tamis magyapon kare aho na. Uy, aho na. Uy, batasan. Ngita tagmako. Kare. Kare aho. Imo ko nay. Ha, may imo nay. Kare sa kabuk. Hag imo ha, patanawa ko ngano ko saraman. Ya. Dugangi, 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 dugangi. Ang kamis. Dugangi. Ha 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 ha. Thank you, mister. Salamat, Doy. Hindi na minimum santol. Ay, labi na na lipay na pud na na kay murag naog santol. Ha? Lisa dog maunahan kay wa nay makuha. Thank you very much. Paniud to nimo. Nay tago sa Tara. Salamat, Doy, ha. Tago nay silig nay ang kutsilyo. Kana upat may hangud ton karon, upat. Kani indyan na po ning mga hapon-hapon kay buntag pa man. Bye. Thank you very much. Nay, mahal sa ko, Nay. Wala sa tatulog na dili Ah, ko. dapat ko sunod na siguro. May pa ko dali. Tao man sa rami nagkataghat do na pat na. Wala sa ha. Tingwaro gani ko. Saraol. Saraol pirangga. Kaya nagsantol. Sara basig. Wa mo ka po ni ingog mangala na. Bako. Same bako. Ate. Magduwa ko kutsilyo. Aso, Ano lagi? Bala ka. Asa pa ang law? Poli ko tanaw sa video. Bago mang out. Bye-bye. Ingat. Text. Hi guys! So, kaya magkaon man ta santol karon nga sanina agad jud ko og yelo. Katire orange daw daw pa. Imo yan pakita gimo sanina yan. Ako yan, dali yan. Do. Okay, gimo na imo na ipakita gimo ang yelo na. Come on, baby. Come on, mother. Yelo na, yelo. Okay na, may yelo na. Yeah. May color sa santol. Kining santula, di ni basta-basta kay Bangkok ni mo nagkang kitalawan das mga niagi. So, nahinog na jud di ay. Actually guys, sinanay mura jud na og santol. Mura jud na labing tinuod. Danaanad na mas nanay nga si Undoy magdama jud nagsantol sa una pa. Di na jud na maundang magdana jud nagsantol kada tuig kay sinanay mangita man. Luslos asin guys, dami asin na ri gamay. Makatuak sini mo asin ay. Dapat ang kuskon. Asin. Tagaan kas Ginoo chance nga makaano ka. Unsa may imong ganahan basil laki. Bon. Magic. Magic kay ko man. Ang pagkupahan, karang murag Barbie. Unja. Inig mula kaming duha ay nga na. Para magsinila, magterno ni. What if laki hatag sa Ginoo nimo? Ay mo pang pa dastilon. Kaya magterno mo. Ug laki mao gapon og may Dastilon. Pwede. Og laki. Kanang ganahan na pugpug kanang nay. Ug mula kaming duha nga na. Ite ang anak nga laki nas awang palitag pulo. Nga paglaki ka na, og pulo pug nga para sa anak. Kaya man nga mo kung tanaw nga nabito sa Facebook nag terno nga mother and daughter nga 2 na. to 3 tapromiha. Malay ko lang tanaw. Kay ma tuskig ka. Ganahan ko. Igil ka di ka ganahan. Ay bisag unsa? Badig laki. Ang dawaton. Kanang hapit na sa kamaminsi uli pa. Pa. Kaya sa kusina, araw Kaya mahuwa. pa hapon katuig. Okay ka. Una pa ka. Sa? Kaya hadik mo si Tay! Virus. Tay, babarang ko nos. Promise. Kuan tay. Nilakaran tayo og mauna sa Zagaminzo. Si para may pagbabayaran og nilakaran. Nabi kasulatan. Marunong. Very good, mother. Di, o karagway. Kuan tagaan mo kun mo. Remember nga na basing-sing ko nung nakaraan. Ang kotse. Kutsing duwa. Dahil ikabili na. Marunong. Sa ang panahon. Unsa may purpose na nanay? Insi ba? Sa una nay. Insi tiri man ko tagay nga. Aw ang gumatag ini si tiri nga. Inapas mo kong insi. Una mo ko gamin dyan insi. Mo ko rin hatag. Nay nga nung magtalit ko og santol na lahi mas injo nay. Buka mao. Ngano ingani magaho ginjo lahi man. Mura ba nas kaya po pro. Bawal ko mao. Nga mamalit sa tuling nga naman. Baw nga nung injo lain maginjo. Di ko mao Kakita lagi. ko kaya po karon may sa una sa Manila dyan. Nga na nga pinanitan. Bo. Nga nira pag ako kay di mo ka maupanit og pinabali. Maglisod man ko. Na, pinalingin. Di ko mao. Ah, malingin na siya. Di ko kabog nga ni dyan. Pinabali lagi. Ako kumagko mo magdas panit. Di mo ka mao. Nay, bisig malaputan na sa ayan ha. Wa wa dito ka ako. Dito ang liso. Ang daghan lagi limo ko na ningog. Moro na. Na, lain. Ang tibag. Lamin tanay og mga anak mystery na naapog kanay. Kay tudloan mi nimo sa mga itutho. Tuwa na na. O buros na to. Umayo. Tudloan ka na ho. Ya, Buros. buros na. Sige, makabog ng didan. Mga angkaan na kag mga daop. Ha? Magkaangkaan kag mga daop. Ha? Magkaangkaan kag mga daop. Sa na nay dari ka na be kay makasabot sila na di na. Kana bang Tama mga... din mo. Naibang ko na na. Wa. Kana bang mao na gitudlo sa ang inahan Sa kuno? Napit na ka mga anak, mukaan na kag mga udlot og mga udlot. Biya, basta may udlot gid nga napilit pa ba? Ila may nagdaop. Tama pa ng bukad. Oo, nagpilit pa. Aga ko na kay hingaon mo ko nga na karon makakita ko Biya, biya. bas, halibon, Nga nabit ako. mga udlot ba nga Taon na pa. kuan. Karon kung nga matod pa sa mga karaan, di ko nahilakad yung bata. Di ko nahilakad. Ano, mao tinag mo po na mamilang ko nila. Sunod naman po ko ikuas ang inahan. Tino si puro mga bata sila di man pumuhilak maglutas ko nga ako rin lutas-lutas kay di man mahilak. Mga anak ko, duha pa ka buwan ka dulong yan, duha pa na ka ba nagsikog ba tog banig. Unsa karang bago pang pagburos na yung mga sa kabuan. Yan tayo og magsuka. Bawo May ko usa sa ako na. kagi. Sa may tambaw. Po kagi na kay nagburos ko di man ko wa ko nagsuka-suka. 15 ka bata wa adto ko nagsuka-suka. Manambok gino ko maburos na ko. Nay, buros ko na nay mahubag og bilat nay. Guhapit akong anak. Kumangaw po, mubag. Wala. Hindi hapit ta mga anak mahubag og bilat nay. Di guys, educational ni guys di ni bastos kanang word nga bilat di excuse me. Kanang word nga bilat di na siya bastos. Ug imo hikapon bastos na. Word raman. Mahubag nay. Guhapit akong mga anak. Mubag-ubag. Diya. Tawo mo ka nay. Unsa pa Sino mo ka anak nay? Unsa pa day karang nay mapura po, mulambi po na mabuak po unsa. Mubag ang dapin. Kadapin na karang maghubag. 91 ang buros na po. Di ba pareho? Siguro. Mabagbag daplin. Di na may badge nga di kagawa sa bata. Tubag na nagdagaan. Gagari ka mabakag. Mga kaisa ba? May ka mabakag. Bilang, hindi na mo. Bag. Ba? Dili mo hubag. Ang mga kabaw ito, tanawa ito mo. Tabo, iro, mubag. Ano, pareho na siguro. Mga pitang anak. Ni hubag na pag mo sa unay. Katag mo buros lagi mo hubag wa. Kaya mga mga kanang tao dahil ginigligo na po sa bakan. Kanang ina, butangan po na mga kanang mga humot yung mga kwan ba? Tagbot, panghamlian. Hamlian. Hamli mo bilang yan nila. Panghamli. Hamlian man po yan nila po sa nga na. Hamli man kuno. Hamli para yung mga bata nga di baho. Di baho ba? Yan ito. Baho mo lagi sa ring batutos. No, nahamli idi ay. Nali ba? Na, Nana? Di mo good. Wa. Hindi na ako yung madag ko na. Di ko na dyan. Di good. Di mo kubo. Bagas na. Ngayon. Waman. Sa sumangin. Lain mag lain magnaong nila nila. Wa man. Pero gibuan na. Parang kang gi. Pahilapin mo. Yung mo rin kaon. Ang palimag ko. Aslong. Atlom na girl. Wala pa man.